Maayong buntag mga kapuboy, kaon daing adlaw nanguha tag kuan sa dagat saning salawaki o uban pa nga mga shell na apoy tuyom. So kaning mga pagkauna mao gani atong kinaha mga kapuboy. Dili lang kamo gasto og kwarta pero makakaon ka og pisko nga mga seafood sa dagat, no? Mao man gyud ni atong madali-dali mga pagkaon sa dagat kay nagpuyo man ta duol lang pud sa dagat, no? So magkatapok gani ta sa atong mga higala mao gini ato manginhas ta sa dagat og magpicnic ta diri magkaon-kaon ug mag-istorya usab sa mga panghitabo sa atong kinabuhi mga kapuboy. Simple lang kinabuhi apan malipayon ang atong pagpuyo sang mga